nag-umol siya sa tao pinaagi sa abog sa yuta. Pinaagi aning abog nga makita nato diri sa yuta. Iyang giporma nga tao pareha kaniya nga naay mata, naay ilong, naay baba, og iyang gihuypan kini sa kininhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So unsa kuno? Ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So ang kalag di ay mo kini ang tao kalag nga may kinabuhi. Ang Diyos wala nabutang og kalag kang Adan. Si Adan nahimong buhi nga kalag. So si Adan bitaw mo kini ang una nga tao nga gibuhat sa Ginoo. Giporma siya pinaagi sa abog sa yuta og gihuypan ang iyang mga ilong og nahimo siya nga buhi nga kalag. Wala nabutang ang Ginoo og kanang kalag iyang gipasod sa lawas ni Adan aron nga siya nabuhi. Unsay nahitabo sa dihang namatay si Adan? Genesis 3:19. Sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay hangtod nga mopauli ka sa yuta. Tungod kay gikan niini ikuha ikaw kay abog ka og sa abog ikaw mopauli. So makakita bitaw mo sa mga patay diha sa sementeryo, maabtan og pila na ka mga tuig or mga pinakabuan unsa na may ato makita, di ba? Bukog na lang sila or naay mga abog. So kana pong mga tao nga kanang gipang kremit or sunogon, ang mabili nila abog na lang. Tungod kay kita mga katawhan nagikan ta sa abog. Kisa may nito nagtuo diri nga ang tao gikan sa unggoy. Kisa man. So ang tao gikan ta sa abog. Pero ato bitaw kan nga ang unggoy og mamatay pud sila gikan pud sila sa abog. Tungod kay ang tanan nga mga binuhat, mga hayop, mga tao gikan tanan sa abog. Sa dihang ang tao mamatay, mupauli siya ngadto sa abog sa yuta. Ecclesiastes 12:7 nagingon diri, ug ang abog mubalik nganhi sa yuta ingon sa kaniadto, ug ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. Sa diha nga mamatay ang tao, ang espiritu nga naa kanato mubalik diha sa Ginoo. Ug ang mabilin nato mo ang lawas maoy mupauli sa yuta. Og sa ato ikuan sa Griego ang kaning espiritu nagpasabot kini og kanang isa to meaning paani kanang hangin. So ang espiritu hangin rani siya. So dili nato kini makita. Unsa ang gikan sa Dios sa sinugdanan nga maoy hinungdan nga nahimong buhi ang kalag nga tawo. Unsa man gininawa sa kinabuhi o espiritu. Tungod kay giumol ni Juba ang Dios ang tawo gikan sa abog ug gihulpan ang mga buho sa iyang mga ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tawo nahimong kalag nga may kinabuhi. Job 27:3, kay bug-os pa man sa akong kinabuhi dinhi kanako ug ang espiritu sa Dios ania sa akong mga ilong. So ang espiritu sa Dios ania sa akong mga ilong mo kini ang kinabuhi. Mao na ang ginhawa nga gihatag sa Dios dinhi kanato sa matag usa kanato. Unsa man di ang kalag? Ang kalag mao ang buhi nga tao. So, tungod kay nagporma man ang Dios og abog, giporma niya nga sama kaniya nga tao og gihuypan niya nahimong kalag nga may kinabuhi. So dili ta mag-ingon nga ang kalag mao na ang mga patay. Tanawa na ang inyong mga kuan, na tapad, mao na sila yung mga kalag. O, di ba mga gwapo-gwapa nga mga kalag, di ba? So, ang kalag mao ang buhi nga tao. So unsa day ang formula sa kinabuhi? Abog
plus espiritu mo ang buhi nga kalag. Kung mamatay ang tao, ang atong kalag nga may kinabuhi, mawad-an siya sa espiritu. O ang abog mupauli diha sa yuta, mahimo natang patay nga lawas. Ato bitawang kasagaran makita nato nga kanang mga tao nga mga naligsan, kinsa na nakita mga tao nga naligsan. Di ba? O kasagaran na mga doktor ila man ang kuanon kanang ilang ilong naginawa pa ba? Kay ug wa na ginawa, nagpasabot nga patay na sila. So, ang espiritu nihawa na diha sa iyang lawas. Ug siya mahimo na lang siyang patay nga lawas, nga dili na mulihok. Asa man mo padulong ang kalag sa diha mamatay ang tao. So, ang kalag bitaw sama ra ni sa atong suga. So, kung ato ibutang kining suga nato nga atong lawas o kining kuryente mo ang espiritu, kung walay kuryente dili pud musiga ang suga. So pareha ani sa ato mga appliances nga moandar siya og naay kuryente. Pero og walay kuryente, og wala ang espiritu, dili mogana ang atong mga gamit. Atong batayan mga igsoon nga ang kalag mawala kini human ang tao mamatay, ang lawas mupauli sa abog, sa yuta ug ang espiritu mubalik ngadto sa Ginoo. So asa man ang mga patay karon? Pangutana, asa man ang mga patay karon? Sa lubnganan. Kay ug bumatay ang tao, ilubong man jud siya. Kay ug di siya ilubong, mabaho man. So ato makita ang mga patay dito sa lubnganan. Unsa kadaghan ang nahibaloan sa mga patay? Wala gayud sila'y nahibaloan tungod kay wala naman sila'y huna-huna. Tungod kay ang mga patay nangatulog sama ra sa mga nangatulog. Ecclesiastes 9:5 kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa. Ono Tesalonica 4:16 kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. So kung ato bitaw ikuha lang ang atong una-una nga kung ang tao mamatay moadto na siya diretso sa langit, unya ang mga daotan moadto sa impierno or sa purgatorio. Unya mobalik man ang Ginoo diri sa kalibutan aron sa pagkuha sa mga tawo nga matarong. Kung ato bitang hunaw-naon inigbalik sa Ginoo, napa ba siya kanang sundoon diri nga mga tawo nga matarong kung niuna na sila dito sa langit? Di ba? Wala nay anion ang Ginoo kung ang mga tawo nga mga matarong naguna na dito sa langit. Kung ato bitawon basahon diha pud sa Biblia nga tulo pa ka tawo ang nakaadto na dito sa langit, si Enoch, si Elias o si Moises. Si Enoch nakaadto ni siya sa langit nga wala nakaagi og kamatayon. So kinsa may ganahan ana nga kanang dili sila makaagi og kamatayon tas modiretso sila og saka sa langit. So nindot kayo bitaw paminawon no mga dili na ta moagi og kamatayon, pero mas nindot pod og kanang namatay na ang uban nga mga tao kay dili na sila mag-antos sa kasakitan dinhi sa kalibutan. Ingon nga mga Kristohanon, ang atong paglaom luyo sa kamatayon mao ang pagkabanhaw. So ang pagkabanhaw gayud mo ang atong paglaom nga atong gisaligan bitaw nga nagtuotang nga bisan og kita mamatay apan tungod sa pagkabanhaw naglaom ta nga makadung gyapon ta diha sa langit nun nga puloy-anan nga giandam sa atong Ginoo. Tungod kay si Jesus sa diha nga namatay siya apan nabanhaw siya sa ikatulong nga adlaw og siya
niadto sa langit. 1 Tesalonica 4:16-17 o kita nga mga buhi pa nga mahibilin pagkasakgawon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahinginan og sa ingon niini magapakig-uban na sa Ginoo sa tanang mga panahon. Inibalik sa Ginoo panahon niya ang mga tawo nga mga matarong og uban sa mga tawo nga buhi pa nga mga matarong pagasakgawon sila sa panganod or kana bitaw musakay ta sa panganod ug dad-on ta didto sa langit. Ang Biblia nagtudlo nga ang kamatayon usa lamang kahilom nga pagkatulog. Sama bitaw ni Lazaro nga nakaila bubog Lazaro or nabay nagpanganog Lazaro diri. So si Lazaro nga amigo sa atong Jesus namatay siya. Apan niingon si Jesus nga siya natulog lang. O iya siyang gibangon or iya siyang gibanhaw. Si Jesus moabot og pukawon ang tanan nga mga minatay nga matarong. Og magpakig-uban kita kang Kristo sa walay katapusan. So unsaon man po nato nga bisan og mamatay ta, makaadto gyapon ta sa langitnon nga puloy-anan. Unsa may atong buhaton mga igsoon. So dapat atong sundon ang balaod sa Ginoo mo kana ang napulo kasugo. Atong tumanon ang iyang kabubuton nga magbinutan ta dinhi sa kalibutan kay sa diha nga mamatay ta apan ang atong mga gibuhat bitaw nga maayo nga nakita diha sa Ginoo, sure na kayo nga makaadto ka sa langit. Pero sa pagsunod nato sa mga balaod diri sa yuta, sa pagsunod po nato sa balaod sa Ginoo, napasabot ba kini nga mao kini ang hinungdan nga maluwas ta? So dili kini nagpasabot nga kita maluwas. Apan tungod kay ang Diyos nagluwas na nato daan. Apan kini mga kasuguan nga dapat natong tumanon, kini lamang likay nato diha sa kalaglagan. Mao na nga kung moingon bitata nga wala nay sugo, apan kung musuway ka og pagpangawat nganong dakpon man ka sa pulis. Tungod kay nakasala ka sa balaod. So kung musunod ta sa balaod sa Ginoo, magtuman ta sa iyang mga sugo ug sa diha nga naay higayon nga mamatay man ta tungod sa mga balatian, disgrasya, apan sure kayo nga kita makaadto sa langit nun nga puloy-anan tungod kay kita nahimo tang matarong diha sa Ginoo. So kung naman tay mga sala nga mga tinipigan aton ang biyaan ug atong dawaton ang atong Ginoo nga mao ang atong personal o buktong manluluwas kay tungod sa iyang pagbalik diri sa kalibutan kita iyang ubanon diha sa langit ngun nga puloy-anan nga iyang giandam. So mao pala ang paglaom taliwala sa masaamok nga kalibutan bisan bitaw nga makatagamtam ta og mga kasakit diri sa kalibutan apan kung ato lang ituon ang atong kaugalingon diha sa Ginoo dili ta mabalaka tungod kay siya gayud maayo maoy muluwas kanato mga igsoon og siya magadala nato dito sa langitong puloy-anan. So unsa ang kwan? Unsa man ang kanang kalag? Ang kalag mo ang tao. So ang kalag mo kana ang abog plus espiritu sa Ginoo nahimo nga buhing kalag. Kung mamatay ta, unsa man ang mawala nato? Ang espiritu. Asa man padong ang espiritu? Mobalik diha sa Ginoo. Ug ang tawo nga wala na espiritu, mahimo na siyang patay nga kalag. Ug mobalik ang atong lawas nga patay, mahimo siyang abog. So, hinaot mga kaigsunan nga ato bitaw masabtan ang bahin aning kahimtang sa mga minatay aron nga dili ta malingnang
diha sa kaaway. O maayong gabi kanatong tanan.